Maayong buntag kaninyong tanan dinha sa BJMP. Sa tanan nga naminaw ni ining video karon. Daghang salamat. Ni ako diri sa I'm here in Himalalod, Negros Oriental, Philippines. So welcome sa video. Kining tanan atong gihimo tungod sa atong Ginoong Kristo. So karong adlaw posible nga init na usab kay diri sa Pilipinas. Usahay mo abot og 32 degrees, ang humidity 80% or 80 or 90%. So pero nalipay gihapon dako nga kita makaalagad sa atong Ginoong Kristo. So gusto lang ko mag-welcome sa tanan nga naminaw niini. Hinaot pa unta nga ang Ginoo magauban kaninyo samtang kamo naminaw. Kay ang tinuod nato nga teacher mao ang Holy Spirit. Pasalamat usab ako sa BJMP Giholingan City nga sila mitabang nga makatabang kita sa espirituhanong gikinahanglan dinha sa BJMP. Daghang mitabang kanato. Kay kung wala sila mitabang, wala pud tay mahimo. So daghang salamat sa tanan o sa dili pa kita magsugod. Ato nang ihatag ang tanan. Ang atong activities, ang atong Bible study. Atong isalig sa atong Ginoong Kristo. So eduko nato og atong hangyon ang Ginoo nga mag-uban kanato karon. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa matahom nga kabuntagon. Daghang salamat nga ang imong pulong maoy among kalipay sa kinabuhi. Nga maoy suga sa among kinabuhi. Sa among kalisod karon Ginoo. Ikaw ang maghatag og paglaom. Ikaw ang maghatag paglaom tungod kay ikaw nagpakamatay kanamo. Tungod kay ikaw ang Misaya nga gi-promise Lord. Hinaot pa ang Ginoo nga ang Espiritu Santo maoy magauban kanamo karon. I-prepare nimo ang among kasing-kasing. Sa ngalan ni Kristo nga among manluluwas. Amen. Hey, what's up? Sa usa ka tuig sa atong pagtuon, duha na ka libro ang atong nahuman. Ang sinulat ni Juan o ang sinulat ni Marcos. So karong adlaw, kini ang una natong pagtuon sa libro ni Dr. Luke. Kinsa man ni si Dr. Luke? Si Dr. Luke, usa kini ka doktor, usa ka slave, usa ka sulugoon, usa ka ulipon. Apan member siya, ulipon nga gihatagan og liberty, gihatagan og liberty nga dili na siya mahimong sulugoon. So ang tinuod niya ngalan mao si Lucanos. Dr. Luke Lucanos. So posible usab nga ato siyang danggan og Canos, si Canos. Siya na posible nga wala siya natawo nga Jew, apan na-converter siya nga Jew. Og sa pag-travel ni San Pablo, nagkahinagbo niya si San Pablo. Og siya miuban nahimong followers atong Ginoong Kristo. Siya ang nagsulat sa libro nga Lucas og ang libro nga Acts, ang mga buhat. Mao nay gisulti sa mga Bible scholars nga siya ang gasulat sa libro. Ang mga Bible scholars miingon nga ang kwalidad sa iyang pagsulat sa Griego nga sinultian, sa mga writings, ang grammar niya one of the best, pinakamaayo nga writings. So nahibaluta nga kini siya edukado kaayo. So sa dili na paglangay-langay, moadto na kita sa atong pagtuon. Mao nay gamang nga introduction. So atong abrihan ang atong Bible sa sinulat ni Lucas. So Matthew, Marcos, Lucas, ikatulo nga libro ni Lucas. So atong basahon na ana mo dinha sa kapitulo 1 sa versikulo 1 sa sinulat ni Lucas. Mini unang sentence miingon si Dr. Luke, Halangdong Theophilo. Halangdong Theophilo. Kinsa man ni si Theophilo? Basta na ay pulong nga halangdon sa unang panahon 2,000 years ago nga ang mga Romans kanang taas ang posisyon, kanang possible gobernador. Mingon sila,
halangdon nga gobernador. So posible nga kini si Teofilo at taas ang posisyon niya. Kini usab dili lang dedicated ni Teofilo, pero kining tanan alang usab kini kanato ang gisulat ni Dr. Luke. So mingon si Dr. Luke, si Lucas. Daghan ang nangako sa pagsulat sa asoy may tungod sa mga panghitabo sa atong kalibutan, sa atong katilingban. Gisulat nila nga nadungog namo gikan sa unang mga nakasaksi nga nagsangyaw sa mensahe. So, mingon siya daghang nagsulat may tungod sa kinibuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Nadi ay daghang mga gagmayng mga sulat-sulat nga na distributed dito sa Israel o dito sa Antioch o dito sa ubang lugar. So miingon siya nga nakakita usab siya, nakadungog usab siya sa mga tao nga nakakita ni Jesus. Kining Lucas, possibly gisulat ni siya mga 30 ka tuig human namatay ang atong Ginoong Hesukristo. So di na pay mga tao nakadungog nakakita ni Jesus ug nagsulat usab sila. So versikulo 3, busa, therefore, sa in English pa, halangdong Theophilo, tungod kay nasusi ko man pag-ayo. So adunay pulo nga gisusi gyud niya pag-ayo. Wala lang niya gisusi, pero mingon siya pag-ayo. Kining tanan sukad pa sa sinugdan sa pagkatao ni Jesus, mingon siya naghuna-una nako nga angay kining isulat sa maayong pagkahanay alang kanimo. So tungod kay daghang mga sulat, wala siguro maayong pagkahanay. Ang mga daghang sulat nga na distribute, miingon siya ako kining pagkahanay alang kanimo. Iyang giayo gyud. So mao ning libro nga Lucas. Iyang giayo ang sulat may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Versikulo 4. Gibuhat ko kini aron masayod ka sa tibuok nga kamatuoran, mga butang nga gisaysay kanimo. So miingon siya tibuok nga kamatuoran sa mga butang nga gisaysay. Nakadungog na si Teofilo, posible nakadungog siya may tungod sa kinibuhi ni Jesus. So miingon siya iyang yung isaysay, iyang gi-research ni Lucas ang may tungod sa kinabuhi ni Jesus. So kita musalig gyud kita. Sa versikulo 5. Sa panahon nga si Herodes mao'y hari sa Judea. So kini ang usa sa mga signal nato. Usa kini ka style, system, sistema ni sa mga magsusulat sa unang panahon nga kini ang gisulat sa panahon ni Herodes. Kining Herodes siya ang hari sa southern Israel, sa Judea. O so kaybalo silang tanan nga kanang panahona, around AD 10 or before AD 10 o hantod nga namatay si Jesus, ang hari dito sa Judea mga Herodes. Daghang mga Herodes nga leadership dito. Sa pagkamatay ni Jesus, lain nga Herodes ang anak ang hari ditong dapita. Pero kanang panahon na mao ang unang Herodes. So kaybalo sila unsang panahon na to nga nahitabo. Ingon siya sa panahon nga si Herodes mao'y hari sa Judea. May usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop sa kaparian sa hutong ni Abias. So mohunong sa ata dinhi para nga atong iklaro may tungod ang pari. Kining pari nga gisulti kining pari nga giingon sa unang panahon 2,000 years ago, kini sila ang kagikan nila ni Aaron, ang kapatid ni Moises. So ang tanang mga kagikanan ni Aaron or Aaron sa Binisaya, sila ang mga pari.
ang mga anak nila, mga apo hangtod pila ka libo ka tuig, more than 1,000 years, sila pagyapon ang mga mag-alaga dito sa templo. Daghang mga trabaho dito sa templo. So sila aduna sila turno nga sa usa ka semana sila ang magtabang dito sa templo. Kaya nag-worship sila pagsimba sa usa ka adlaw kaduha, sa buntag ug sa hapon. So maunay atong mabasa sa versikulo. Hutong siya sa pari ni Abias. Si Zachariah, ang iyang asawa mao si Elizabeth. Nga sakop usab sa parianong balay ni Aaron. So silang duha ang ilang lineage gikan ni Aaron. Kay dili man ka mahimong pare kung dili ka gikan ni Aaron. So siya si Elizabeth gikan usab ang iyang kagikanan. So maayo kaayo ang lineage. Kay maayo kayo nga sa unang panahon nga kung gikan ka ni Aaron, mag-asawa usab ka sa mga pamilya sa mga pari. So these people are very good sa paglantaw sa uban. So tanaw na to. Silang duha nagkinabuhi nga matarong og dalaygon sa atubangan sa Dios ug nagtuman gayud sa mga tanang sugo sa balaod. So adunay duha ka kwalidad nga gihatag, matarong ug dalaygon. So na importante nga giingon ni Lucas, dili lang sila matarong, dalaygon, apan you know what? Atubangan sa Ginoo. Dili lang sila maayong matarong, dalaygon, atubangan sa mga tao. Pero atubangan sa Ginoo. Mao na pinakamaayong kwalidad sa usa ka tawo. Kay usahay kulang lang nga ang tao mudayig nimo. Importante gyud nga ang mudayig kanato mao ang Ginoo. Kay sayon man lang kaayo nga daigong kita sa tao, pero ang kasing-kasing nato wala. So tandaan ninyo nga ang importante nga matarong ug dalaygon ka sa Ginoo. So mao na usa sa goal nato sa pagka-Kristohanon. Sumusunod sa atong Ginoong Kristo nga kita matarong in the sight of the Lord. Sa paglantaw sa Ginoo, ang atong kasing-kasing matarong ug dalaygon. Apan sa versikulo 7, wala sila'y anak. Kay dili man makapanganak si Elizabeth ug kay tigulang naman silang duha. So aduna sila problema. Dili sila manganak. O posible usab nga gaampo sila gusto nga mahataga ganak. Kay sa ilang panahon, ang ilang kultura kinahanglan naa kay anak. Kay kun dili ang mga silingan nimo ang ilang paglantaw negative, muraog dili maayong paglantaw nimo. Kay ang lineage nimo kinsa may musunod ninyo sa pagkapari, wala. So kini this is a very sad situation nila. Bisan sa ilang kalisod sa kinabuhi, sa ilang sitwasyon nga wala sila anak, pero ang ilang kinabuhi unsa man matarong dalaygon gyapon. Wala sila muhunong sa ilang pagdaig sa Ginoo, sa ilang kinabuhi tungod kay wala sila anak. Ikaw ako usab, bisan og ang paglantaw sa katilingban na pobre ka o nakasayop ka sa kinabuhi, ayaw hunong gyud sa imong pagkamatarong ug nga dalaygon ka sa Ginoo. So wala sila anak. Possibly siguro nga sila more than 80 years old. So sa paglantaw sa tanan, bisan ikaw ako, lisod na sila makanak. Kay ang anak sa paglantaw nato makahatag og kalipay kaayo. Ako aduna ko'y duha ka anak, si Carmel o si Chara, ug aduna usab ako'y 5 ka apo. So kung moadto sila sa balay, ako silang tagdog maayo. Pag may spoil na, ako silang ipapauli sa ilang balay. So, unsa may nahitabo ni ini ron? Kining duha ka tigulang. Usa ka adlaw ni ana, miingon si Lucas. Turno kadto sa ilang hutong. So turno kadto ni Zacarias nga moadto sa templo nga moalagad.
Nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan sa pagkapari at tubangan sa Dios, sumala sa bahin sa pag-alagad sa iyang mga naangkong adlaw-adlaw. So silang tanan nga lineage o grupo muadto dito mualagad. Kaysa akong giingon na nga ang ilang worship, ang ilang pagsimba dito sa templo kada adlaw o kaduha sa usa ka adlaw sa buntag o sa gabi. So mao na yung mga trabaho sa pare. Sa versikulo 9, sumala sa batasan og napili siya nga maoy musunog sa insenso didto sa halaran busa misulod siya sa templo sa Ginoo. So ako na nga-explikar sa usa ka adlaw duha ang ilang worship, ang ilang pagsimba og kini mga pare adunay usa sa ilang mga trabaho nga muhalad sila insenso didto sa bulawan nga tabernacle, sa bulawan nga lamisa. Didto ang special nga pare special nga pare sa grupo nila nga ilang gipili. Kining tawhana muadto mo offer siya, mag-offer, magdala og baga. Magdala siya baga dito sa golden table og iyang siya ay muhatag siya og insenso. Iyaning sunugon ang insenso humot kayo ug muaso ni sila. Kini simbolo kini nga ang ilang mga sala dalhon dito sa Ginoo. Nga ang ilang living sacrifice, ang ilang kinabuhi ilang ihatag sa Ginoo, ang ilang pag-ampo. Mao ni ilang gihimo. Mao ni usa sa mga trabaho sa mga pare. So si Zacarias ang napili dito. Samtang nag-ampo ang mga panon sa mga tao. Daghan kay ni nag-ampo dito sa templo. Dito sa gawas sa takna nga gisunog ang insenso. So mao di siya ang mudala dito og sunugon ang insenso. Unsa may natabo sa versikulo 11, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo nga nagtindog sa tuong bahin sa halaran diin gisunog ang insenso. So nakakita siya anghel sa tuo gyud. So talag sa raning mahitabo. Versikulo 12, sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nahingangha siya ug nahadlok. Nahingangha ug nahadlok siya. Bisag ikaw ug ako makakita ang anghel mahadlok. Kay sa imong kinabuhi siguro dili ka makakita. Kini karon nakakita siya ug anghel. Apan giingnan siya sa anghel, ayaw kahadlok Zacarias, gidungog sa Dios ang imong pag-ampo ug ang imong asawa nga si Elizabeth magsabak og usa ka batang lalaki. Dugay na siya nag-ampo. Hangtod nga 80 na siguro ang asawa, ang Ginoo di ay nakabati. Pero mo answer, mo sagot, mutubag ang Ginoo sa panahon sa gusto sa Ginoo, dili sa imong panahon, kundi dili ikaw masunod, kundi ang Ginoo ang masunod. So mingon siya sa pila ka tuig silang gaampo, possibly nag-asawa sila og maybe mga 21 hangtod 80, mga 60 ka tuig, mingon sila wala na pag-asa. Apan kay bulo ka? Sa atong nabasahan dinhi, sila mialagad gihapon sa Ginoo. Matarong gihapon sila, wala sila ma-discourage. So, unsa may nahitabo karon? Nakakita siya ang anghel ug unsay mingon anghel, ayaw kadlok Zacarias, gidungog sa Dios ang imong pag-ampo og ang imong asawa nga sila Elizabeth nga tigulang na kayo magsabak og usa ka batang lalaki. Miingon gyud ang anghel, usa ka batang lalaki. Ang Ginoo mitubag pagkahuman sa 60 ka tuig. Ikaw ug ako, muhunong ba kita sa pag-ampo sa Ginoo?
Muhunong ba kita sa pag-ampo kay dugay nang wala walay answer ang Ginoo, muhunong ka ba? Kini atong mahibaw-an nga dili ta muhunong. Kay sa oras sa Ginoo iyang ihatag. Ang ngalan siya anak si Juan. Ini siya lalaki. Ini kahimugso niya magmaya ka og malipay ingon man ang uban. So kalipay, you have to be happy sa imong anak nga lalaki. Kining anak nga lalaki sa ilang panahon mo ni kalipay. Sa ilang kultura mas malipay sila nga naa sila anak nga lalaki, dili ang babae. Pero sa atong kultura karon kita mituo nga babae ug lalaki. Kay akong duha ka buok nga babae special gihapon. Walay problema nga wala ko'y lalaki. Pero kini sila sa ilang kultura at that time lalaki importante. Minsa kay mahimo siyang dako at tubangan sa Ginoo. Oh, ang iyang anak. Dili gayud siya mo inom og bino o isog nga ilimnon. So mao ni Nazareth vow, mao ni saad. Special ning mga tao miingon siya nga siya dili walay vino, walay alcohol nga iyang imnon nga moagi sa iyang lips, wala gyud og isog nga ilimnon. Gikan sa iyang pagkatao mapuno siya sa Espiritu Santo. Mapuno siya sa Espiritu Santo. Nga siya buti pasabot nga siya maging alamo, maging makahibalo to spread the gospel may tungod sa atong Ginoong Kristo. Sa iyang pagkatao mapuno siya sa Espiritu Santo. Og versikulo 16, og dadon niya ang daghang mga tao sa Israel balik ngadto sa Ginoo. Inubanan sa Espiritu ngadto sa Ginoo. Unsa man day nahitabo kining panahon na 2,000 years ago? Unsa may nahitabo sa religious culture sa mga Hudiyo? Kini untang mga Hudiyo ang gipili sa Ginoo. Apan unsa may nahitabo? Cultural decay, nalata ang ilang pagkagipili sa Ginoo, nawala na sila. Sumaunang ang Ginoo nagpadala ni Juan sa pagpreparar sa pag-abot sa Misaya. So mauni trabaho niya. Kay ang kultura, ang Hudiyo sa panahon ni Jesus nawala na sila. Sa ilang pagtuo, pagsalig sa Ginoo. Napuno na sila sa ilang relihiyon, sa ilang gihimo nga mga balaod nga 613 nga mga balaod. Ang ilang gisunod balaod na lang, wala ang Ginoo. So adunay moral decay, religious decay ang nahitabo nila. So timing gyud nga ipadala si Juan para pagpreparar sa umaabot nga manluluwas. So sa sunod nga Bible study nato, atong mahibaon kung kinsa maning gipreparar ni Juan nga mao'y manluluwas sa kalibutan. Nga kung musalig ka, mutuo, aduna kay kinabuhi nga walay katapusan. Dili kita musalig sa atong relihiyon. Atong saligan ang atong Misaya nga mianhi aron pagpakamatay sa atong sala. Musalig ba mo sa atong Ginoong Kristo? Imo ba siyang imbitahon nga mosulod sa imong kasing-kasing, nga mo'y maghari sa imong kasing-kasing? Karong buntaga, akong hangyoon kamo nga imong isalig ang imong kinabuhi sa atong Ginoong Kristo. Daghang salamat ug sa sunod sa atong pagkakita.